Kandusanan sa usa ka mga magpatambag balibag sa ilang gipangbati. Matag usa ka nato adunay mga gipangbati nga wala pa mahatagig solusyon. Maong namugna kining programa nila Ate Laika Bern sa kahandusanan nga kini ang tambag balibag. Greetings coming from 09 Totot. Kandusanan, shout out ko sa taga-barangay Bangunay nga naminaw sa inyong programa. Hello taga-Bangunay, salamat sa palaging pakikinig sa among programa. Muni, karon ang atong Leresender nga magpatambag balibag gumikan sa iyang sakit nga buni o korikom. Mao kini si Bidak nga taga Tagbuaya, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Usay mo'y katambag ani Doc sa iyang doktora sa iyang sakit nga kurikong o buni. Mo na iyang problema karon. Mo na siya nagpadasi ang sulat. Nga si Oo, isa Doc. to si Bidak. Si Bidak, taga Habonga, Agusan del Wala Norte. gid siya nagbutag apelyido no kung kinsa iyang apelyido wala gid no. Taga Tagbuaya din siya. Taga Ah, Tagbuaya, wala siya nagbutang. Wala gid siya. No? Maulaw siguro Maulaw ni siya. siguro, ano. Mm-mm. Pangalan ni siguro nag alias na siya no. Okay. Sige lang day, paminawaning ako ang mga tambag sa imo karon. Kanang atong unahon day kanang sa imong kurikong kay aron madali ni siya day aron di na siya maguwat-uwat. Sige day. Usa day ihi sa kabaw. Kada buntag giday, imo na siyang iligo. Pwede mo siya mag-inom pud kagamay ana. Pwede ra pud gihapon na siya. Maayo pud na siya day kanang ihi sa kabaw tambal gihapon na sa kurikong day. Yes. Ang kanang isa, ang ikaduha na kong tambag sa imo. Kung di gid siya maminaw kanang ihi sa kabaw, kuwag dahon sa sagay. Ug imo ipadagos-dagos sa imong lawas. Kay kana maayo gyapon na herbal gihapon na siya. Di taan ang mga tumal-tumal anak day kay may nang sa herbal ta paingon kay okay na ang herbal. Wag gyud na problema. Aduna po siya buni. Usay mo katambag ani Doc. Dili ako sa nang umanon tong kuan karon maulian gid sa iyang kuan Sa kurikong. Okay. Daghan pa day Aron advice jud si Doc sa napagyapon ang sa kurikong aron gid siya di maguwat-uwat no maayo naman gani na siya. Isa na ako ikatanbag sa imo day ang kanang sa kurikong day gamitan nimo cream. Kanang cream day pakuan ka ng buntag sayo day kanang kung naamoy manok day bantay na. Kanang itis sa manok nga nag brown kuhain taw na day kay tambal na siya. Pwede mo na siya gamiton tong kung nagka piklat-piklat ka. Di ba mao na mo gigamit atong Oo. Kurikong ka to? Oh, yes. Mao na akong gigamit. Maayo gid siya. Effective gid siya. Effective gid kay nang iti sa Oo. kuan manok nga kanang buntag sayo mo pag gid siya pag iti. Effective na kuha agid na ninyo. Ayaw ninyo sayang-sayang. Everyday gyud na siya Everyday gid ka magamitan na i-cream na imo para mawala tong mga uwat-uwat sa mga kurikong nimo. Ug katong isa ho sa to, buni. abon. Diyos ko ay buni. Dali ra gyapon ang buni day. Katul gyapon ni buni no. Katul na siya, oy, mas, kuan na siya sa kurikong. Ang kanang bunigid, kung dili gid mo na siya tambalan, mulala na sa imong lawas. Ngilad kaayo na siya, day. Mura na, og sa tawag pa anak, day, sa kuan, day, kanang karo. Makuha po nimo na siya sa mga tubig, sa mga bato nga, bisag unsa nimong daghan kay pamuniton nga bato nga hugaw, imong inuso sa imong sa imong mga bukton, asa dap sa imong hita. Mao na siya, day. Akong katambag ani sa imo sa imong buni, ano sa isa. Simple ra kay giday. Kung dili ni siya makuha sa ininit nga tubig nga gipabukal-bukal nimo nga imon siyang ibukbo. Ang isa anak day. Tudloan ta ka ha. Ang kanang ihi, aw kanang ang kanang binabukal nimo nga tubig nga gikan sa takuri, ibukbo na nimo sa imong buni. Kanang bukal pagid kay siya kanang Init pa kaayo. Kanang gikan gid siya nagbukal-bukal. Di pa ka mga kuan mga Dili. Igon lang nimo tong naibuni. sa buni lang. Sa buni. Kung di gapon na siya makuha sa nagbukal-bukal nga tubig nga imong ibubo sa imong buni na isa anak day. Dali ra pud gapon kaayo. Ang
proceed na ta sa ikaduha. Oo, sa kaduha ni Okay. karon ako nga tambag sa iya kay para wala siya kanang asido. Dili mo ni iyang problema sa ikaduha niya, Dok. Oh. Ang ikaduha niyang problema, magsigi daw og labad iyang ulo kay sige siya kahubog. Ay, Diyos ko! Diyos ko, dali na kayo gihapon na siya. Ang solusyon, ana, ay nag-undag og inom. Kanunayan ng imong paghubog-hubog. Tambala ato ng tambagan ng imong labad sa ulo gumikan sa hikag kahubog. Paglauoy og alingatong. Udlok Pwede sa na alingatong siya. Pwede na siya, Dok? na siya. Pwede na nimo siya. mao Lauyon. Higupo nimo ang sabaw ana. Kung dili pa gani gihapon ng alingatong, kanang sa kanang muritaw og Di gabi. ba mao na ginalaoy sa mga palahubog diri sa sa apa-apa, di ba? Oo, mao na siya. Dali ra ang solusyon. Uy, Dili na sila maulian oo. kay. Dali ra kay ang tambal ana sa labad sa ulo. Maglaoy og udlot sa alingatong or dahon sa alingatong. Kundi pagganan ganing apod siya matwala. Kanang bagyang. Paggulay ana, kaon anang bagyang. Kay the best sa mga tao nga maglabad ang ulo kay gumikan hangover. Hangover man na day. Itawag na to ng hangover, no? O mao na siya ang akong ikatambag sa imuha. Di man na intaw ning akong tambag, ayaw jud intaw ning ibaliwala. Kay para po ni sa inyo ha. Okay, Dok. Dagang salamat sa iya. Okay, Dok, salamat sa imong tambag balibag. Unta Okay. makahatag kadto Mm. nga unta ang katong atong letter sender iya tong i-apply. Oo, dapat lang siya dapat din siya bird kay para maayo lang pod para ma-advisean gid nato atong mga letter sender nga nagpadala sa ilang gibati karon. Mo na siya. Og salamat sa imong gipadala nga suliranin. Mm. Og sa mga aduna pay mga suliranin nga mga sakit-sakit, mga Oo, katul-katul, padala lang. o ipadala lang nato sa hotline sa Palawan. Mm. Sa Palawan lang ipadala ng inyo Sa Palawan lang. Nagikumkum ninyo nga mga pagbati. Hmm. Kunya. Sila, Okay. Ah. Salamat sa inyong pakikinig. Sa aming YouTube channel, Like a burn, aninoon. noon. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Salamat, thank you. And God Thank you bless. sa inyong lahat. Salamat.